Trending online kining magbarkada nga nakurat sa ilang gisundo nga barkada sa kadaghan o gamit nga daw makig-live-in kanila. Daw nakipag-live-in daw ang usa ka higala ni Yusco Perzel nga si Hart dihang gisundo nila kini sa ginarentahang apartment sa Baguio City. Daw napuno naman god sa gamit ni Hart ang sakyanan dihang gisundo siya sa mga higala aron mag-uban-uban na sa usa ka apartment. Sumala ni Yusco Perzel, managlahi sila og ginarentahang apartment kaniadto. Apan dihang nakakita sila og 3-bedroom apartment, namalhin sila ug ang kuha niya nga video mao daw na ang panahon nga naghakos sila sa mga gamit ni Hart. Naisip daw ni Zel nga i-post sa social media platform ang video dihang mahinumduman ang usa ka trend dihang gisundo sab sa usa ka magbarkada ang ilang higala nga wala mi success sa pakipag-live-in niini. Pero giklaro ni Zel, wala daw gyud nakipag-live-in si Hart. Tungod lang daw sa kadaghan sa gamit nga daw milayas kini, maong daw nakipag-live-in kunuhay. Gikabiliban sab sa mga netizen ang lahi nga level sa ilang friendship.